Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Adlaw na usab karon nga Martes, no? Pizza 3 na kini sa bulan sa Oktobre tuig 2023. Bispiras na gyud mga higala. Bispiras na gyud sa manhuyod, no? Kung okay ra di ay nangutana ko sa kong manghod. Pwede ra makaihaw ra di ay pero kanang baligyas tiyan gyud panalitan ba? Kadang katubitang wala nag-ihaw kay manguan ra mo ta mo ambit ta tagtag 5 kilo, 10 ka kilo, pwede ra dagway na. No, kana bidamay mag-im kana mapista dili biya gyud tanan mag-ihaw. Ang uban mangambit ra ba? Na 10 kilos, 5 kilos, ana pa basta gud ba nga dili pod in town ba nato mabaliwala ba ang fiesta sa atong mahal nga patron. So I don't know kung ano sa mga pamaagi, dili lang siguro po nato istiktohon kayo kay fiesta man god lisod kay dili atong istiktohon ning kabahin og dili ta makaihaw ingon niya na no. Abi no, bisperas na gyud man huyod atong tibayaon og happy bisperas ang akong mga paisano ug ingon man sab sa kuan sa Sikihor bisperas pod ron no, bisperas pod ron no. Na dako-dako po na fiesta dina no sa Sikihor na unya pista pod diri sa Amua sa Manhuyod pista pod na San Francisco de Asis. Okay, no, nahala ri kita mahingal wala sa takaro si BCP News ha kay medyo ulo apiki ta ron gamay, no? Grabe na tong bisiha mga higala. Daghan mo gutag buluhaton mo na nga usahay ato nang makuan usahay. Mataligam ano dili kay malimtan, dili lang gid usa nato atiman ang uban natong mga obligasyon. Okay, ari na kita sa kining atong katekises. Wala sa ta, ara sa kuhan, ara sa ta sa kining Saint of the Day. Abi no ang atong Saint of the Day karon October 3, gahapon ko man to Guardian Angels. Karon October 3 ang ato nga santo mao si Saint unsa ni siya Theodora Guerin, no? Giri siya mao'y nag-establish sa ni-appeal dahil siya dili siya man nag-establish no sa ni-appeal siya sa grupo sa Sisters of Divine Providence in 1823. Unya nag-mission sila dito sa Saint Mary no. Unya he persevered despite fire, kanang failure, crops failure. Unya daghan kay mga problema. No, niya mga kuan sila mga gitawag nato og mga silang kining grupo nila ni Santa Theodora Guerin nagmission kini sila mahigala dito sa Indiana, USA, no? And they persevered despite fire, crop failure. Niya matud pa daghan pa nga mga persecutions against the Catholic. Daghan pa kay mga problema nga ilang nasugatan. Pero nagpadayon gyud kining grupo nila ni Santa Theodora Guerin. She died in 1856, buried in the Church of the Immaculate Conception in Saint Mary of the Woods, Indiana, USA. Na-beatified kini siya ni atong tuig 1998. Niya matud pa 8 years later she was canonized. So karong adlaw gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Santa Theodora Guerin, usa ka French sisters nga nagmission dito sa Indiana, USA ug usa sa mga magtutukod sa usa ka lugar, no? Sa maong lugar nga ginganlan og Indiana. Okay. Abi na padayon ta makingala, ari na kita sa atong catechesis. Ang unang pangutana, what are the 4 Bible steps to spiritual formation? 4 Bible steps to spiritual formation. Kung atong basahon sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang San Timoteo, kapitulo 3, versikulo 16 hangtod 17. Kini nagkanayon, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran
sa pagbadlong, sa pagsaway, ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong aron ang nagalagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Ayan, no? Sa ato pa ang tibuok kasulatan, no, gisulat alang uban sa lamdag sa Espiritu Dios o mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran, pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, no, sa pagsaway, ug pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong. Una siya, no? 4 Bible steps to spiritual formation. Unya, laing pangutana, what are the 3 callings of a Catholic? 3 callings. Number 1, to know his faith. Number 2, to live his faith. Number 3, to spread his Catholic faith. No, sa ato pa kung binasayon ang tulo ka mga kinagitawag nato buluhaton sa usa ka Katoliko. Kinahanglan nga ato yung tun-an ang ato ang pagtuo. Ikatulo, ikaduha, puy-an ang atong pagtuo. Number 3, ipaambit ang atong pagtuo. Itudlo ba? I-spread. Na, no? To know, to live, and to spread. Okay. Unya, ari kita sa lain nga pangutana. Father, why do we pray the Holy Rosary? Malugapon pangutanaha mahigala. Si Pope Pius XI, kisya nagkanayon, the Rosary is a powerful weapon to put the demons to flight and to keep oneself from sin. If you desire peace in your hearts, in your homes, and in your country, assemble each evening to recite the Rosary. Let not even a day pass without saying it, no matter how busy you are, how burdened you may be with many cares and labors. Ayan, no? So, sa ito pa, amo na gisulti ni St. Pius XI, nga ingon ni ana ka-importante ang Santos nga Rosario. No? The Rosary is a powerful weapon to put the demons to flight and to keep oneself from sin. Unya, si Saint Dominic prayed to the Virgin Mary that the devil will reveal the power of the Holy Rosary. Okay, what is in the Holy Rosary that could drive the devil away? Unsa may naa din ha sa Santos nga Rosario nga mo'y makapalangput sa mga demonyo. Tubag ni ana, kining pagpadayag sa atong pagtuo. Kini bang gitawag na ito, mituo ako. No, by proclaiming what is your belief. It's just like a soldier expressing his allegiance to his supreme commander, being loyal to his ruler, no? Siingon ni ana. Siingon din ni ana. No, kaimportante ang ato din diha sa Santos nga Rosario, dunay parte din na kanang pagsugod gyud ba? Nga malangpot gyud ang panulay nga naman. Tungod kay diha sa Santos nga Rosario, giproclaim nato ang atong pagtuo sa Santissima Trinidad. Sa ato pa napalig-on ang ato ang pagtuo. Busa tungod niini nahimo kitang lig-on og gani ang mga panulay di gyud makaduol kanato. Sa ato pa muna importante ang Santos nga Rosario. Ari kita sa laing pangutana. Lain atong pangutana mahigala. Ato sa ding tanaw din mahigala ha. Kumusta naman din sa Sikihor ang ato ang mga kaparian din ha. Kumusta naman? Okay. What are the powers of the Holy Rosary? Unsa man ang mga gahom sa Santos nga Rosario? No, it can drive away demons. It is a sign of respect to Mama Mary and to accept Mary, our mother. No, mo kana makapakuan ka nato, kanang makapaligon ka nato, no, nga
diya sa Santos ka Rosario ato nga gipalagpot, giabog ang mga panulay ug ingon man sa usa kini kapaagi nga diin nangayo kita sa panabang sa mahal nga birhen, magtahod kaniya to show respect to Mama Mary, and number 3, to accept her as our mother. Okay. Abay no, dinhin na lang una kita kuto mga higala ha. Ako lang gyapon kini yung ubos nga alagad Reverend Padre Edwin A. Mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.